Welcome to Born to Praise TV channel. We're here to give you entertainment through praise and worship. For we are made to give Him glory. But before that, please watch this. Nay, good news. Huh? Masay good news? Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus na atong Ginoo. Hallelujah! Dalay ko lang atong buhi nga Dios. Naa mo ni ang Galatians chapter 1 verse 4. Si Kristo nagtugyan sa iyang kaugalingon tungod sa atong mga sala aron pagluwas kanato. Take note, aron pagluwas kanato. Munang luwas unta mga insult because wala ta sa trono sa Dios kani ato. Hi. Oh, abinako sa una kanang umusin bakus Ginoo. Abinako o kanang wala na ko sa trono sa Dios. Wala na ko sa trono ni Satanas. Yan igawas man ka. Pag abot demo ni po nakakita na po ganito Marites, nang Marites na po ka. Ah. Pag abot dito, pag ako dito, nakakita na po kag encuentro na wala na ang iyong pagka-Dios noon. Mo nagiingon sa uban mga pinilosopo. Magatubang mura anghel. Magtalikod mura. mura. Inog talikod mura anghel magatubang. Inog atubang mura anghel magtalikod mura sikpin. Oh, sa pa? No? Mo na yung mga ingonana, no? So ang sikpin, unsa ko na mag-sikpin. Magtuwan mo ko na. Hallelujah. Okay? So mo ni mga igsoon ang atong sitwasyon sa una pag wala pa si Kristo mga igsoon. Delikado ang itong kinabuhi. Muabot si letter K. Kisang mas letter K? Si kamatayon, dangerous ang itong kinabuhi. Muna nga, ayaw undas pagpanglagad sa Ginoo. Kaya kung maglisod mangani ang mga gimatarong sa Dios, ang mga righteous na makasulod sa ginghalian sa langit, how much more katong wala pa diha sa ginghalian sa langit? Na? Okay? So, panayon ta, sumala sa kabubuton sa atong Dios o Amahan. Another close reference, pamatudaan na itong mga ikson, Episo Kapitulo 2, Versikulo 2, gisunod ninyo ang daotang pagkinabuhi. Oh, of course, kung maingon ang daotang pagkinabuhi, iya ba sa Dios? Iya sa Yawa. And that is Satan strong. Naa sa trono ni Satanas. Muna ang gipadayag ni Jesus Christ. Ngadto kang Juan, mga igsoon, aron nga isabwag sa kalibutan, aron ikaw o ako nga nakadungog karon, mga igsoon, whether inside or outside the church, we must know sa gipadayag ni Kristo ni ining ulahing mga adlaw. Kaya ang mensahe sa Dios para natong tanan, aron nga makaadto gyud ta sa gisaad sa Ginoo nga kinabuhing walay katapusan. Mo ni purpose nga iwali itudlo ang pulong sa Ginoo sa matag iglesia, sa matag churches. Muna niingon siya sa verse 12. Unsa ingon sa verse 12? Busa kun may dalunggan ka, pamatia ang giingon sa espiritu ngadto sa mga simbahan. Hello. Pipila ba'y nakadungog sa tingog sa Ginoo karon? Say amen. Amen. Ikaw ang simbahan. Ikaw ang gitudloan sa Ginoo. Aron nga human ani mga igsoon, aware na ta sa posibleng mahitabo sa atong kinabuhi. Gisunod ninyo ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan o ang pangulo sa mga kagamahanan diha sa kawanangan. Ginsa gipasabot ani kagamahanan. It is not to those who can see in their naked eye. Dili katong imong makita sa imong duha ka mga mata. Apan, espiritu ni siya nga dili makita. O ang makaengkwentro lang ni ini, pinaagi sa espiritu usab. Kinsa may espiritu? Ang Dios. Ang iyang espiritu. Munang giingon diha sa unang Juan, Kapitulo 4, Versikulo 4. Greater is He. Gitagantag espiritu sa Dios aron makabuntog hining daotang kalibutana. Kay dako ang espiritu nga naangkon nato kaysa espiritu nining kalibutana. Unang Juan Kapitulo 4 Versikulo 4, basahan na mga igsoon. Gisulatan ta sa Dios ani, little children, di
dear children, you should know nga mag-overcome na ninyo ang kalibutan. Kay siya nga anaa kaninyo mas dako sa espiritu ni ining kalibutanan. Pagpak sa Dios, hallelujah. Dalay gun ang Ginoo mga igsoon. Lantawa ang bersikulo 3 sa Epeso kapitulo 2. Kaniadto kitang tanan sama kanila. Hello. Kaniadto sama ta kanila, walay nakulang, walay. Kung imong tanga, murag manghud ra kayo ka. Na? Murag manghud ra kayo ka. That means na sama ta kanila. Naon sa man nagkinabuhi sumala sa tawhanong kalilibkon. Mauna, unsa man ang tawhanong kalilibkon? Unsa man ang mga kinaiya sa kalibutan? Ang pagkatapulan nga mudayeg sa Ginoo, that's one thing. Ang dili pagkainampuon, that's one thing. Basit ikaw dili pagkamainampuon, that means na naa pa ka ning kalibutan. Usahay mga isol, lisod kay mo ampo, di ba? Kapuyang mo ampo, mas lami pa tong itrabaho nga magpasingot. Alas 8 na natulog pa, gabanga nga pa, galaway pa, wala na yung ampo. Sa una, kusog kayo mo ampo. Karun, wala na. Muna, i-reminder ka sa pulong sa Ginoo karun. Kung nag-ampo ka sa una, ipadayo na. Inanimutan pa, bitaw sa ako na ipadayo. Ipadayon lagi na. Kaya nga no, kung di mo na ipadayon, dili ta kabuntog mga igsoon sa trono ni Satanas. Nga mao kining kalibutan na apagapunta. That means na ana intangod ang atong yugo mga igsoon. Gituloan tas pulong sa Ginoo. We need to desire. Kaya nga naman, kung di ta mangandoy mga igsoon sa pangandoy sa langit mong pangandoy, ulipunong ta sa yutanong pangandoy. Hello. Mauni ang kamaturan mga igsoon. Nga naman, mauni ang ato ang huna-huna sa unang panahon. Unya, kay wala naman ta sa unang panahon. Naapa ba ka sa unang panahon? Ina nga, wala na ko sa unang panahon. Wala na ko sa karaang panahon. Naan ako sa bagong panahon. Amen. Usa man ang bagong panahon, wala na nagkinabuhi sa lawas nung tinguha. Usa man ang lawas nung tinguha? Kapoy. Kapoy ang lawas nung tinguha. Mas ganahan pa nga, kung naa ganay Bible study, dili mo apil. Pero kung naa ganay field trip, apil da yun. Unas lista. Tawhanong kinaiya. Daghang disco. Kuparo ni muna, simbahan, domingo, kalibutan. Asa mas daghan? Ha? Sa unang panahon na, apubi ka din dapita? Muna usahay ba nga, na guilty ta usahay. Dila kay usahay kanuna guilty ta. Ang ngayon baka akong pasayloon sa Ginoo? Ang ngayon baka akong dawaton sa Ginoo? Sa ako ang panahon sa unang panahon. Naana muiran na sa to ang huna-huna. Kon ikaw og ako mubalik sa imuhang kagahapon. So ayaw nagbalik sa kagahapon, aron manili ka mag-guilty. Ningon si Apostol Pablo, forgetting what lies behind, ato nang kalimtan ang nanglabay panahon. Kung ang nanglabay mga panahon, wala na makahatag, wala na makaglorify, wala na makapaymaya sa Ginoo, then walay rason nga ato ang balikan. Napabata diha? Kung ang mga butang na wala makapaymaya sa Ginoo, kani atong panahon, dili na angay balikan. Kay walay kapuslanan ang gisulti sa usa ka banggiitang singer nga ang matud pa ni Dr. Rosirizal ingon siya nga ang di lumingon sa pinanggalingan ay hindi makarating sa paruroonan. Nga what if ang imong pinanggalingan dautan pa sa tanang dautan? So unsa naman lang? Unsa ko naman lang, masamot mo nang muingon ka nga dili gyud makaadto sa imong adtoan kay nawili man ka sa imong kaniadto sa imong kagahapon. So insakto na po siya on the first place. Ang hindi lumingon sa pinanggalingan ay hindi makapunta sa paruroonan. Dili man maayo ang iyang pinanggalingan, dili gyud siya makaadto sa iyang adtoan.
Hello. Pero kung maayo ang imong pinanggalingan, kauban nimo si Lord, 100% you can go there. Amen. Hallelujah. Pakpak sa Dios. Kumoni ka ng gingon sa versikulo 23. Na kinabuhi sumala sa tawhanong kay Litgon sa mga pangandoy sa atong mga lawas o huna-huna. Unsa may pangandoy sa atong lawas? Ang pangandoy sa atong lawas, di ba? Namahaw ta ganiha. Mukhaon kita. Paghuman ani, pariunto na po. Gutom mo naman po ta. Unang mangandoy ta. Munang walay katapusan ang atuang, sa Tagalog pa na siya, walang katapusan pangangailangan sa atong unod. Munang kining unod mga isuon, kung mauni siya ang atong basihan, dili yun ta makaatos langit. Walay si disangkit siya makaatos din harian sa Ginoo kung mangandoy sa lawas ng tinuha. Mauna mga isuon nga kinsaman ang atong priority. Ang gingharian sa Ginoo nga mulas sa walay katapusan or ang trono ni Satanas dinhi kalibutan na temporary ra. Muna nga naata sa war karon, naata sa battle, naata sa panggubatan. Muna ang Episo kapitulo 6 o sa gisulti ni Apostle Paul dito. Chapter 6 verse 1 hangtod sa 12. Ngayon siya dito nga, isulob ang armadura. Himo ang kalo, himo ang salipot sa dughan, himo ang bakus, himo ang himo ang sapatos. Gimension ni Apostle Paul ang kayamanan, ang hinagiban sa unod. Apan, itapos niya diha sa espirituhanon. Apan buhata kini. Kining tanan buhata diha sa mga pag-ampo. Igsoon bisan imong gikalo ang kaluwasan ang pulong sa Dios. Imong gigama ang pulong sa Ginoon, gimemorize nimo gikan sa Genesis hangtod sa Revelation. Imong gipost diha sa imong wall balin pagkadaghana. Imong gishare sa imuhang mga kauban, sa imuhang friends. Ang imong cellphone, balin daghan ang imong MP3, daghang kaayong mga alawiton para sa Ginoo. Pero kung wala ka nag-pray, you and we are not shielded by the blood of the Lord Jesus Christ. That's why prayer is the powerful weapon. Ayaw tulog-tulogi ang pag-ampo igsoon. Kay basi nag-ampo kagabi, pagkahumana ang imong amin, pagkabuntag na, kay nakatulog ka. Ayaw ragyon og kinalang hugtanay og bakos ang pagpangalagad sa Ginoo. Na? Kung nakakita ka Kristohanon mga igsoon na on and off, ayaw suhira. Kay tagsa-tagsa individual ang kaluwasan. Dili by family. Dili ingon na ano simba karon sakpa ko, walay sakpanay igsoon. Walay sakpanay ang kaluwasan. Individual ang kaluwasan, tagsa-tagsa mga matay, muatubang mga isol sa upmanan. Hebrews chapter 9 verse 27. Naong sa gingon sa Hebrewanong kapitulo 9:27, it is appointed of man to die once and after that judgment. Man ang gisgutan din ha mga isol. Okay? So, busa tungod sa atong tawhanong kinaiya, paminaw, busa sa atong tawhanong kinaiya, gikaligot-gutan kita sa Dios. Gikaligot-gutan kita sa Dios sama sa tanang katawhan. Na usaw man ato ning gingos Biblia, tanang katawhan, gikaligot-gutan sa Dios. Nganong gikaligot-gutan sila sa Dios? Nganong gikaligot-gutan kita sa Dios sa unang panahon tuod kay nang tumanta sa atong tawhanong kinaiya?